sa lahat ang magampo kita. O Dios, ang mahal nga Berhen Maria, kita panamkon nga walay sala. Niining paagiha, gianda mo ang takos nga puloy-anan alang sa imong anak, nga giluwas mo siya sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahanungdan, nga daan ang nakita sa kamatayon ni Kristo. Busay tugot nga malimpyo kami sa sala, ug moabot unta kami nganha kanimo, tungod sa pangalian ni Maria. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhiyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlogikan sa basahon ni Propeta Mikiyas. Katawhan sa Jerusalem, panagan kamo kay misulong na ang mga kaaway. Giatake na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Juda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang gagikan sukad pagayod sa kakaraanan. Busa, itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan. Sa ilang mga kaaway, hantod nga manganak na ang babaeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadungo nga gipamihag mamauli na sa ilang nasod. Inigabot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo ug sa kahalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan,
kay ang katawhan sa tibuok kalibutan muilaman sa iyang pagkagamhanan ug magdala siya kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Bisan nagasalig ako sa imong kaluoy, pasadya ang akong kasing-kasing diha sa imong kaluwasan. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Paawita ako mahitungod sa Ginoo, siya maayo gayud kanako. Nagasadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao, busa naglaraw siya sa pagigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunaw na siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Mga nagsiyag lalaki ug nganli siyag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan ay tabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay mamabdos og moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigit ni kao o Kristo, palihog manglingkod.
Mayong buntag sa tanan. May buntag usab, Father. Happy Fiesta. Happy Fiesta sa tanan. Mura magpiesta lang, dili happy. Nganong magpiesta man ta? Aron na ay disco. Aron na ay sabong. Magpiesta ta kay magpa-salamat. Unsa may atong angay pasalamatan? Daghan kayo mga igsoong kudihan ni Kristo. Bisan to ani nining pandemya karon, daghan kayo mga butang nga angay natong pasalamatan sa Ginoo. Sama sa gasa sa kinabuhi. Kay dunay mga tao, dunay mga bata nga gusto untang mabuhi, apan wa makatilaw unsa nang mabuhi tungod kay giabort na. Gasa sa pamilya. Dunay mga tao nga nangandoy nga unta na sila'y pamilya. Bisan todo usahay ang atong mga pamilya, dili perfecto. Daghan pa kaayong mga gasa nga atong nadawat nga angay natong pasalamatan sa Ginoo. Ug labaw sa tanan nga angay gyud natong pasalamatan sa Ginoo kaning gasa sa pagtuo. Kay wa pa tanining gasa sa pagtuo nga Katoliko, wala unta ta diri karong buntaga. Kay walay laing relihiyon nga nagasaulog og piyesta, mao lamang ang Katoliko. Og mga igsoong kurihan ni Kristo, ginaingon nga ang kasing-kasing kuno nga mapasalamaton, manggi hatagon. Mao nang usahay, human sa atong misa nga mao ang pinakataas nga pagpadayag sa atong pagpasalamat kaning santos nga misa, magpakauntag mga tao. Unya, manawag pagyutag mga tao nga mulabay, dali kaon. Kaon. Humanog kaon, paimnon pagyod. Humagpainom, pagdayog lakaw, padalaan pagyod. Kay bring house. Apan usahay, ang atong kinaya, human sa piyesta, kumusta man. Pertinang hakuga. Dili na gani usahay, kakita sa panginahanglan sa mga silingan. Sana everyday piyesta. Aron matag adlaw, matag karon ug unya, kita magmanggi hatagon. Mga igsuong kudihan ni Kristo ang atong Ginoo sa kanunay, nagtawag kanato sa pagkamanggihatagon dili lamang panahon sa piyesta. Kay siya mismo nagmanggihatagon man kanato. Laing butang. Kasagaran kung pangutan unta, ngano man nga magsimba mo o nagasimba mo ni anang mga santos sama ni Santa Maria. Usahay, di natakabaloon sa itubag. Mutikig dayon ta. Apan mga igsoong kudihan ni Kristo, kitang mga Katoliko, mituo nga wa ta magsimba ni anang mga santos, kundili ato silang gipasidunggan. Labi na ning panahon sa atong piyesta karon. Let's not confuse adoration from veneration. Ang pagpasidungog ug ang pagsimba. Ang pagpasidungog angay lamang sa mga santos ug ang pagsimba angay gayud sa Ginoo. Ubusa wala nato simbaha ang mga santos. Kundili ato lamang silang gipasidunggan. Maybe this is not something new to us, pero kinahanglan nga i-remind ta usahay matag karon ug unya. Ug ngano man nga kinahanglan natong pasidunggan ang atong patron, labi na si Santa Maria. Ato siyang pasidunggan tungod kay nakapuyo siya subay sa unsa gayod ang usa ka sumusunod ni Kristo. Mao nang siya ang atong modelo. Sama ra gud na sa usa ka ginikanan, kung maayo ang usa ka ginikanan, pagka mahimo nga plastado sa anak successful sa iyang kinabuhi, pasidunggan gyud na niya ang iyang ginikanan.
Kundili pa lang tungod sa akong ginikanan, kundili pa lang ni mama ho ni papa, kundili pa lang tungod ni tatay ho ni nanay, kundili pa lang ni mami ho ni daddy, di ako maamasin eh. The same thing will happen. So sab kan Santa Maria. Ato siyang gipasidunggan tungod kay nakapuyo gayud siya sa kung unsa ang maayo, sa kung unsa ang sumusunod ni Kristo. Ug mao po ni ang tawag natong tanan nga masusama kita kan Santa Maria. Ug sa katapusan atong tan-awon unsa diining kinabuhi ni Santa Maria. Kasagaran kanato og maghisgot na ganig Santa Maria, moingon dahin ta, pagkabulahan ni Santa Maria, kay nahimo siyang inahan sa Dios. Grabe ang kanato mga deskripsyon usahay kang Maria. Puros kahimayaan, puros kadayaw, puros kalipay ang kanato deskripsyon kanaan. Pero usahay kalingawan nato na dili baya sayon yang kasinatian ni Santa Maria. Sang sugod palang daan, ikaw kuno sa ang mabuntis na way syordo sinong bana. Gani ang mga silingan nato na mabuntis, tapos wa ka sa yudi ang bana, kanato dahil libakon, chismison. Amuyaan kay bigaon man. Pagpangutangan na sa mubay, sino kay diyang ama saan? Inay lang daw sinusid to. Madaig ka di. Mga igsuong ko diyan ni Kristo, how much more during sa panahon sa atong Ginoong Hesus Kristo, sa panahon ni Santa Maria? Grabe ka konserbatibo ang mga tao. Apan mga igsuong ko diyan ni Kristo, bisan pa man sa kalisod, sa kasinatian ni Santa Maria, nagpabilin siya nga mituman sa kabubuton sa Ginoo. Ug mao nay mahitabo sa atong kinabuhi, ug tugutan lang nato nga mahitabo ang kabubuton sa atong kinabuhi, sama ni Santa Maria. Personal experience. Ang akong plano sa kinabuhi, mga igsuong ko diyan ni Kristo, mulingkod raman unta diring dapita. Unsay pasabot, gusto ko lang gaw mahimo na sakristan. Pero kaluoy sa Dios, gikan sang elementary pa ako na yangandoy na masakristan, hantod di high school ako, wa gayod ako kasakristan. Inday, kung tungod bangid to na ng kahungaw ng kanami GKK President o ng kanami kaabag, kay kasayudan ako lang, tapos dako no yang seminar. Amo yung plano ko, amo yung pangandoy ko na mamahimo na sakristan. Pero gamayay lang kadi yung plano ko, kayang plano ng Ginoo, muingkod ako ang si andapit. Usahay yung plano ta, gamay lang inkumpara sa plano ng Ginoo. Agaw tugutan nato na yung plano ng Ginoo, sama ni Santa Maria, mahitabo sang kanato kinabuhi. Kaya mga bagas, mga dagko nga mga butang, mahitabo gayod. Sa pagpadayon nato ni Santos nga Misa karon, atong pangayon ang grasya, uban ang pangama ni Santa Maria, nga kita sa kanunay sama kaniya, bisan pa man nga dunay mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Magmakanunayon nga mutugot nga ang plano sa Ginoo mo ay mahitabo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Hinaot paunta. Palihog manindog.